Naghila ko gabi eh. Kay nag-message man ako diyang anak, ang kamusta ko nung kong doktora dari. Na-touch ko. Na-touch ko. Hi guys! Good morning and welcome back to my channel. Ako na po ni si Alex. Ngayon boring ang isuon. Ito guys. Late na di ko nakamata. Kay kananay ang mga iro arang sa baa. Ang kanahan ako, ang pagtanas rate na mga avocado ni doktora. Kay naman dito yung avocado kada kaon. Na overripe na. Karon na sa diyang tanaw, na pwede pa ba ni si Jay ikuan, i-shake? Kaya sayang po, mahal ra ba ng avocado? Diyan guys, so si Jay din na pila kadlaw kay abi ko makadali rag ulis doktora. Disod po gahapong hilab na diyang pagkaon, diyan muli di ay, manang madali di balik. Diyan nakasayang lagi si Jay, lamang piliin guys. Diba, anay pala man day guys nga kuan, madugay-dugay sa hospital, hana din na siyang luto ang gikaon. Kari isa okay pa. Diyan is ganyan ko sa kukutsara. Nasayang man eh. Ay! Baroy. Sayang min diyang avocado. Hindi na ha. Kuanin. Salamat guys sa tanan-tanan ng suporta sa channel, sa katong nagsigig comments. Nalingaw ra ko si Junggi pang comments. Tanan nang gibasa pero di tanan na ma-replyan. Salamat ninyo. Nagkusugod na si Jagadaat. Lisod po guys, ugarang pasagdas rin. Malabay ra. Kasi doktora, 1 week pa kuno to. Gahapon pa din sa doktora, gibalhin sa private room. Ano nga. Dugay-dugay pa siguro to siya. Pero okay na si doktora. Naghila ko gabi eh. Kay nag-message man ako diyang anak, ang kamusta ko nung kong doktora dari. Na-touch ko. Na-touch ko gichat sa anak sa nga mo nga. Hindi kamusta lang ko nung kong doktora dari. Grabe siya ka. Kuan. Butan. Kay bisag nasakit na siya. Nasa pang gibati. Nanaan pagkado ko niya kamustahon ko dari. Okay ra mo ko dari. Okay ra ko bisag ka nang na-time nga kuy lawang ko nagagabi eh. Diyan. Lisang-lisang lagi ko guys. Gabi day guys at tengah sang kahadlok. Kuan. Nag-tiktok ko sa kwarto. Ang gilabanan nagahang mga kahadlok. Labi nagmuwang nag-iro. Diyos ko Maria. Makain na dyan ko. Bumukun sa naman eh. Naguban kay mo share ko nga na kung isan hadlok ko katawan ramang ko. Ira maguban nga anong hadlok man ka. Ang tao din ni mo
pares-parehas kanay taong talawa na tao pud nga lisod. Diyan guys, pasagdi lang ako nihang video nga sige ra kog yaw-yaw kay kuan. Sakto ra pud magsige kog yaw-yaw kay wakoy kay istoryari. Hana ni blend. Ano na siyang garigi ni ganina. Ay, mukha day ko guys. Ako ice. Yes, ice baby. Diyan ko day ko i-condense. Bahala. Hindi na po ko hinamisan guys. Matangan na kuan. Ibap. Hindi ka naman lagi ko i-condense. Kanina naman gumawa ng sugar. Hindi ba po ko hinamisan? Aktoran na ang ibutan. Madugaling guys yung nahanaan nga hinamisan. Kaya abutan pa ni sunod dadlaw. Ano ni? Madaot na ni. Ito na siguro ito nga isa. Guys. Ay, tayo. Diyan guys. Mamahaw sakta. Branch na ni guys. Diyan. Ang palitrade ko ka nang may piniritong isda danas at bang. Bawal sa isda Naman danas at bang legendaris ba ni Dutura na yung nagtinda. Ano na nga. Ang palit na lamang ko. Kaunta guys kay araw kasgan og mabuang. Bako. Ito na isda ako eh. Diyan ang avocado na siya. Aduh ka please da ako eh. Look at this guy I can look. Apa ko iligo? A few moments later. Karon day guys, musaka di ko na kanang bitong na mga arko. Kay kinahanglan na sidya kanang nay
trapuhan nga trapo na sabon. Diyan ay gamayng sunrox. Nagmas lamang ko kay bawal ko sunrox. Ug ma-allergy ko na nahubakon ko. Kay gahang trapuhan ang gibutang ag sunrox man. Kay kani sila guys, every year dyan na sila magpalimpyo sa ilang bahay. Kanang mga orderly sa hospital nila may mo limpyo. Magkuhan na sila. Diyan kay nagka-pandemic man mao nang na jud nin si Jama kuan ni ma hinlui. So nakaron higayon man na ho kay wawan pos doktora diha po ko lang buhaton hala mga paliguan. Kaya na may mga arko-arko dani silang pinakatiris. Diyan kay mailhan na bitaw kanang alikabok na lamang paliguan mintras wa pa des doktora. Di man po ko parehas uban pud nga porque wadihag amo di mo trabaho ako na magtanaw wa magtrabaho ko kay bawa ko gisulduhan ko nga magbaton po tagkaikog. Naiban nga mi nga guay amo di magtrabaho di na nahabatasan kani magaling di magaling na ang nga trabaho unsa harang gikaluy agbay kay alikabok na pud ninja isa pa wa po ko laing buhaton. Pero ugma jud Martis di jud ko pwede maglimpyo ko kay kuan requisition di. Unsa niabot nag-request sa pharmacy arang daghana ra ba mano bang adlaw kung bati na po ko dani. Kadis na ilaw green na ng tapuhan. Guys, may kabuk na. Hadlok sini pwede mahul. Kami nga nilait ba? Tubig lang na dito ba? Ipad dito di kabuk. Ay, nabasa na ko. Ay, salamat. Banda na dito. Pwede ko ang guys. Tapos-tapuhan kay puti kay kanana din sa bunong. Para si Bar nga tapuhan hali. Nari din ligoon. Ligoon.
Salamat. Salamat lagi ko guys. Yun na hanang ipang sabon. Diyan mga buwak di sana ibalik ugma na pa. Adto sa to kay kanta na basa pa. Guys, di sa pwede trapot-trapuhan ra. Kana siya guys, hindi sa pwede trapot-trapuhan ra. Sabunon din na siya.